and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Sa magipangita ni mo? Ang baldi ba? Magkayagas. Kalagot, eh. Maputol ko ng linya, eh. Balhin taglain. Kalma lang, good. Basidog, may nadaot lang ba? Ha, sige lang. Oh, baldi, oh. Aga, kay! Imo magigit sang baldi na igo akong naong. Oh, milisi ka. Danghag ka. Oh, Kati. Pa? Paano ka? Ngano mo ma? Ay da, danghag ng amahan ni mo, eh. Nangitaw siyag baldi akong gitsa, pero danghag, wa magtanaw. Naigo nos baldi. Pa, naigo ka? Uy, kaso nak. Okay ra. Nabukol ka? Wow, eh. Di mo nabukat ng baldi nga gitsa ni mama ni mo. Sa mo gug nga, naglingi mong ko. Wa ko kabantay nga gitsa ni mama ni mo. Mo to, naigo ko. Wa tuyuan ni mama ni mo, eh. Mao pa? Sige na ka, aris ako. Magbumbas ako sa puso kay aron makaligo na sa mama ni mo. Sige pa. Ma, imo na sa tong giaway si Papa? Ha? Away ba, uy? Wa man. Anong dali ka man kayong saputon, ma? Ambot lang ani Claire, eh. High blood man tingali ko. Ma, may pag magpa-check up ka sa doktor. Naama si Dr. Nelson Tudtud sa Barangay Health Center. Pa-check up. Nadi ko, eh. Ano man? Basta, di lang ko gusto. Ma, Kati. Ano balik man ka? Asa naman tubig? Wa pa ko kaabot sa puso. Nibalik lang ko aron pahibawon ka ba nga naanak ko yung gipalit nga mga prutas. Kauno na dito. Naipinya, apple, saging. Patoy grapes dito. Kaon sa kasang nagpaabot kag tubig. Franco, tubig ang akong gusto. Kay gusto ko maligo, leche. Sige, arin ako. Pagka-uplok, yun, oy. ma. Kuya sa taongan lig-uplok si Papa Franco, ma. Ay, pabuot kag isapot ko. Makati. Magdali ko. Sakto rin do kabaldi nga para niya. Bay, bay. Bay, Bay, agas. wala gi bay? Gikan mo kas puso. Para kaligo ni Kati ba? Ha? Sige, diya ka una ba ya? Nagpaabot ko sa Kati. Uy. Ana, gid bay, ana gyud. Ha? Ay saglakaw gud, istoryas ta. Ana gyud. Igid pa andir. Kun di siya gusto nga mukuhag tubig. Ikaw mo ikuha. Abi pa lang andir. Supa ka gyud ang dili niya gusto. Usa? Puno ng duha ka balde? Oo, puno na ni. Sakto ra tingali ni mo ikaligo. Maayo. Sakto ra na. Kabuutan dyan sa kumbana, eh. Uy. Nangahawak mong gug ka. Kaparat mo yan ni mo, eh. Kaligo dito, eh, tonto. Nihawak mong gug ka nga gipaningot mong gug binumbas puso ug alsas tubig. Mong kaligo gani, kinimaho kang karbon. Ay. Naligo nang ko ganina gud. Kaligo pag-usab. Unya na, ug mo agas. Pahawa, ba ka maligo na ko? Pa, namuha ng naong nimo. Ug ni aksyon og burot ang wani mong aping. Uy, niburot ba? Mao na ang naigo sa balde pa? Buwang nga, niburot eh. Oo, na. Naburot pa. Ay, waray kaso niya eh. Butangan ko lang ni guys. Pikhisan na si mama, uy. Ha? Unsa piki? Dapatan ako imong mama? Uy, di na ako na mahimo clear. Ay, wa ko mag-ingon nga dapati. Ang gipasabot na ako nga pikhi, mao nga istoryahi sad na siya, uy. Badlunga sad na siya siyang ipanulti nimo. Dahil naka-adjust na ko ng kinaiya sa imong inahan. Okay na kayo na eh. Ang importante nga di ta magkagubot. Sabi na, gusto mo ko kalinaw clear. Pa Franco. Asan mas papa ni mo, Franco? Tuo, nibalik na dito sa pungko-pungko na ito nga tindahan, ma. Mao ba? To declare be, ato Argus Marlin be. Kinsang Marlene? Katugong manicurista ba, mapamanicure ko.
Pamanicure ka, ma? Oo. Ang no? Mauwa ko sa mga kuan, matiman ko sa mga customer nga wa ko manicure akong kuko. At least ba limpyo ko, di ba? Ay, mao ba? Ngano nang hupaw man ka? Wa kay gusto? Di ka musugot sa akong gisugo nimo? Ha? O pagsulti? Oh, musugot man. Unya, sa pa may gipaabot nimo? Ano pa makamulakaw? Ato, ana! Oo, sige. Arin ako, ma. Kinahanglan nga nindot ka tan-awon ang akong mga kuko. Ano siya nang aping mo, bay? Ah, Nabukil mo na. ako an bay? Nabukil. Naparok ni bay, naparok. Ha? Sige na parok. Na-slide ko. Og dito na paod ning aping nako sa haligi. Ah, unsa? Ha? Unsa? O lagi bay. Unsa naman noon eh? Wala ka kabantay day. Na-slide gani ko. Na, bida ni mo amping oy. Sunod babungi na ka. Sa? Kinahanglan gyud bay nga mag-amping ka. Ah, kadiyot na ha, kadiyot sa ha. Oh, Palito na kog soft drinks. Nahutdan ta. labing maayo. O sige, diha ka na ba ya? Sige, sige. Okay. Di may mong tug-anan ako siya nga kining burot sa akong aping. Tungod ni sa balde nga itsa ni Katin ako. Wa diha si Marlene, ma. Buang siya. Naku, mauna, mulakaw na lang ko eh. Maadto lang ko sa beauty parlor. Kuyog ko, mabi. Labing maayo. Pamanicure pod ka. Unta. Okay, sige, kuyog ta. Kay magparibansad ko sa akong buhok. Mahal na rabang ribbon ron, ma. May kabayad ko eh. Ang ako din kita gabi eh. Oo, tuod, no? Ano, sige, ita na. Noy, tik. Oh. Puninig puso din, Noy. Patik. Way problema. Alamat, Noy. Okay. O, kitsa itong soft drinks dire. Napa soft drinks dire. O, itong upat. Okay. Yan na inyong mga puso nga gipangayo. Dere, Alamat, dawatan. Noy, tik. Alamat, Noy, tik. Otek! Tik bitaw. Tos lubuwa. Ka ma'am. Mamam ka karon. Sa Huwag day. kailan ako. Kinsa man ka? Oh, May karohon. hanggaws na ako ni mo, Otek. Di mo klaro da. Hanap ako mananaw. Tamparuson ta Ah, karon. uy! Kathy! Ikaw na eh! Abi da, tampalungon noon ta ka. Moy imo. Baya, no. Wag yung kung kailan ni mo ka. Kagwapa ko ni mo. Kanhana ka. Unsa? Lagi! Lagi, tanaw na ko ni mo ba? Tanaw na ko ni mo. Murag yung kag manika. Nika. Ay, sama Nika. ka diya, Otek, uy. Sa hapon. Ikaw ba? Kabaw ko ni mong pilukod. Huwag kang imong buhok. Wow, riban. Yes, Otek. Ipariban ako. Wow. Ang ngayon ko. Niyan kay ka. Basta wilain. Ay, unsa? Tarungag. Bay Franco, bay. Uy. Bay! Tingnan mo. Tingnan mo. Tanawa. Ang imong reyna. Si Kathy. Tanawa. Kati, anto na ka? Ato na. Oh, nga naman ka. Sa man ka, buta ka? Ha? Unsay buta? Otek, Oh. tanawar ko ning amigo ni mo, oh. Buta. Wa makakita sa akong beauty. Unsa? Shit. Ato na ko, eh. Oh. Bay Franco. Tuan na. Misirit na. Oh. Unya. Kasi kisulti mo, ha? Ha? Bay Franco? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!